Ay, grabe. Lami kayo ba? Hindi. Huwag na ka, pre. Sakto na, tama na yun. Tama na, tama na. Tama na tayo. Dami, gining, ano. Lami juga ba? Ah, lawan. Ah. Uy, enjoy do. Uy, pre. Ay, sa. Lingkod na. Basata. Isa man yung tagay. Yan na, siya. Siya to. Ay, kasap na. Nakuha ka na, bagigan baktas na. Siya. Salam. Ha? Lingkod. Lingkod ba? Di may ganana ng wala. Di mo lingkod. Lingkod. Ulam. Ha? Wow, okay ba? Ay, Pulutan, pre. hindi. Mapay, okay. Ay, dili na siya. Abi, Dili siya. Dili ka ganana nga pulutan ka. Ibu di pulutan ba? Ah, dili. karon. Dili din siya. Ay, manok. Lain manok. Nana, ko pariloy doon. Mista may kahapon. Oh, tama pre, na-amaze ko siya ba? Itong na-miss na may gahapon. Ah, grabe yung lechon lagi pre. Lechon bakal, lechon baboy, lechon manok. Uy, handing. Wala na kaon. Wala eh. Tagay, tanggi naman siya. Siya pa may ano, Yo. may focus yun siya sa mga Nonon lang. imnonon para ma-distribute niya taro nga mga Dili siya mga pulutan. wala yung labtan, giyana na gay. Ipaibog-ibog na lang gay siya, Ay. giyana na lang gani siya maong gani, wag hapon siya ni Kuan. Kaya undi ko ba? No! Ah, sige, sige. Kaya undi ko. Lami kini kay gusto manok. Ano? Lami ah. Tama din. Asa gito akong kuan ha? Cellphone ha? Kuan sa lang cellphone ha? Harang ako motor dai. Ako motor na dali. Asa mo? Sa wala mo. Kilo. Agay. Asa mo sila? Oh my god. Harang. Ikaw ko kay motor ba naharang ang motor sa ay maagi. Oh. Loh. Sige, hero de. Ah, si hero pre. Pre, sus pre, nadugay. Nakita na dyan akong cellphone. Ano yung pulutan? Murag hilo man lagi mo. Sa di? Nawalang pulutan na to. Ha? Wala. Oh my god. Tangog hero pre. Pre, ikaw may witness pre. Sugot mo yung katon. Ay, pre, muli na ka. Nah, wala lang yung pulutan. No, wala ba? Wala ka balo dito din. Let's go. Pre, Pre, murag na nagbitay sa mga ba, pre. Yun sana, pre.